Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. 1, 2. Mayong adlaw, welcome sa among online broadcasting ministry, the 15-minute Bible Truth. Kininausab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ang among church naa sa Bagong Daan, Liloan, ug nausab kita sa Suong Lapu-Lapu, o kamo nangita og simbahan nga inyong gustong pag-atuan, feel free no pag-ari og inaot mi nga maka ari mo sa mga nga simbahan. O karon nga adlaw atong hisgutan mga higala kining mawala ba ang atong kaluwasan. No kay daghan kayo nga mga pagtulun-an karon nga kaluwasan mawala, no kay kuno ang mao kuno ni atong lisensya sa pagpakasala, mao ni siya nga mao ni siya bati kayo nga pagtulunan kay magsalig ang Kristohanon. But mga higala atong tun-an nga mawala ba gyud ang atong kaluwasan. Kay ningon ang 1 Pedro 1:9 akong basahon, ingon nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag, no? Kaluwasan sa atong kalag. Mga higala kini nga mao nga kaluwasan dili na ni siya mawala kay ngano man sa tulo ka butang nga atong hisgutan karong adlaw, ngano nga dili ni siya mawala. Numero 1, because ang kaluwasan gasa ni sa Dios, no? Gasa ni niya, hinatag ni nga walay bayad, no? Ato ning madawatan nga kun atong maangkon si Ginoong Hesus Kristo nga atong manluluwas. No, maangkon ni nato ang kaluwasan, no? Maangkon ni nato nga gasa gikan sa Dios. Ang importante nga ikaw makadawat nini, importante nga ikaw makaangkon nini nga maong kaluwasan. Ug sa diha nga maangkon nini mo nga kaluwasan, ningon ang Biblia, maangkon nini mo hangtod sa kahangturan. Kay matod pa sa pulong sa Dios diri sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, klaro man ang giingon ni Apostol Pablo. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo, no? So klaro kay ang Bible niingon diha gasa sa Dios
Unsa mao ang kinabuhing dayon? Sa asa ni nato makuha pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo, no? So kani nga gasa mga higala ningon ang Bible kinabuhi ni nga dayon ug asa ni nimo makuha diha ni Ginoong Hesus, no? So dili ni nimo makuha sa lain, di ka makaangkon ini nga gasa pinaagi og maayong buhat, di ni nimo maangkon ang gasa pinaagi sa imong mga binuhatan nga para nimo nga mo'y makapalangit nimo. Mga higala niyon ang Bible maangkon lang ni nato diha ni Ginoong Hesus, no? Kay sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8, unsay giingon sa Biblia, kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat, basin adunay tao nga magpasigarbo. So, klaro kayo mga higala, nga ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato, nga kung imo na ni siyang maangkon sa imong kinabuhi, dili na ni mawala kay ningon gud ang Bible kinabuhing dayon, no? Gasa kini nga imong madawat kun imong angkonon si Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Gani ningon ang Episo dili sa mga buhat aron walay tawo nga magapasigarbo, no? Kay kung kita mo'y maghimo sa tong kaluwasan hambugiro man ta. Nya dili man buot ang Dios nga makapanghambog ta, no? Dili man buot ang Ginoo nga makita niya nga naningkamot tas atong kaugalingon kay wala lagi maayo nato. Kitang tanan makasasala ta, mga dautan ta sa iyahang atubangan. Sa mao nga rason si Ginoong Hesus namatay dito sa krus para bayran ang atong mga sala, no? Kay kung kitay mo bayad sa atong sala, ningon ang Biblia ang bayad sa sala kamatayon, no? So kung muingon ka nga ikaw mo'y magsakripisyo para sa imong sala, angayan gyud ka moadtog impierno. Apan salamat sa Dios nga kani nga mao nga kaluwasan gasa ni siya. Unsay atong madawat kinabuhing dayon, unsaon nato pagdawat atong tuohan si Ginoong Hesus. Kay kun imo ning madawat nga kaluwasan mga higala, ingon ta ka maangkon nimo ang kalipay o kalinaw nga usa ning adlaw mo adto na ka og langit. Simple ra gyud kayo ang mensahe sa Dios nga iyang gipaabot kanato. Moingon sila nganong kasayon ra gyud sa inyong kaluwasan pastor pagtuo lang. Sa ako nang balik-balikon dili ni kitay nagbuhat sa atong kaluwasan. Naanay namatay dito sa krus para bayran ang atong mga sala si Ginoong Hesus. Nganong pagtuo tungod kay dili na ikaw gipabayad, ang gipangayo ra gyud sa Dios nimo para ka maluwas. Imong pagtuo o pagsalig ni Ginoong Hesus kay niingon siya sa Juan 14:6, si Hesus nagaingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Ama napan pinaagi kanako, no? So mga higala, makita nimo diri sa Biblia nga kung maangkon ninimo nga kaluwasan, maangkon ninimo ang gasa sa Dios nga kinabuhing dayon, nagingon ang Bible dili na ni mawala nimo, no? Kay imo na ning nadawatan gikan sa Dios. Kay ikaduha nga lugar nganong dili ni siya mawala ang atong kaluwasan sa atong kalag, kani atong lawas masal-anon man gyud ni di na nato ikalimod makasala gyud ta. Bisan kinsa nato makasala ta tungod aning atong lawas nun nga kinabuhi, no? Makasala gyud ni nga maong lawas. But timan-i niyon ang Bible ang atong kalag nakadawat tag kaluwasan sa atong kalag, no? Ang atong lawas mubalik ra ni sa abog, kay sa abog ni gikan, bat ang atong kalag ngayon ang Biblia nakaangkon og kaluwasan. Pinaagi ni insa Ginoong Hesus. Kay ikaduha nga lugar nganong dili ni mawala ang atong kaluwasan tungod kay ang kaluwasan dili lang kay gasa kundi saad sad ni sa Dios. Na atong timan-an kung ang Ginoo mo saad, iyan ang tumanon. Kung ang Ginoo mo saad, imong makita diri sa Biblia, iya gyud ng pagabuhaton, no? Muna ningon ang Bible sa 1 John chapter 2 and verse number 25, permirong Juan kapitulo 2 versikulo 25, akong basahon niingon ang Biblia 25, og kini mao ang saad nga iyahang gisaad kanato bisan ang kinabuhing dayon.
So unsa kuno ang iyahang gisaad? Kinabuhing dayon. Asa ni nato maangkon ni Ginoong Hesus. So kung maangkon nimo mga higala, gisaaran ka sa Dios. Mao bitaw nga makaingon mi nga kami padung na sa langit tungod sa saad sa Dios. Kay kun ang Dios mo saad matod pa sa pulong sa Ginoo, ang Dios dili mamakak. Tito kapitulo 1 bersikulo 2 diha sa paglaom sa kinabuhing dayon nga ang Dios nga dili mamakak nagsaad sa wala pa ang kalibutan nagsugod. So mga higala, ang Dios niingon ang Bible misaad, no? Unsa yang gisaad kinabuhing dayon, no? So kung maangkon nimo mga higala, niingon ang Bible dili na gyud ni mawala nimo. No, ngano man saad ni sa Dios niya, ang Dios dili man bakakon. Ang Dios mutuman man sa iyahang saad, ang Dios muhimo man sa iyahang saad. Mo bitaw nga kung imong basahon sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16, kung naa kay Bible susihan ni siya tan-awan ni aron ka masayod. Kay timanan nato nga ang kasayuran sa kamatuoran kagawasan sa atong kalag, kagawasan sa atong pagtuo. No, di nanda maulipon sa relihiyon, mga patutuo aning kalibutan na, mga pagtulunan nga way siguro, mga pagtulunan nga way klaro, mga pagtulunan nga walay direksyon, no? Kada adlaw sige kag simba, kada adlaw himo kag mga butang nga para nimo makapalangit nimo, pero hantod karon wa gyud ka na langit. Kay kun ang pag-adtog langit mga higala hinatagay lang, wala ay wa tay bouts mga dato. No, mas malangit pa sila kay nato. Pansalamat sa Dios nga dili na mo'y basihanan nga moadto tag langit, no? Tanawa sa Hebrehanon 11:16, apan karon sila nagtinguha og usa ka labi pang tanawa. Maayo nga nasod nga usa ka langitnon tungod niini ang Dios wala naulaw nga pagatawgon nga ilang Dios. Kay siya nakaandam alang kanila og usa ka syudad. So mga higala, niyon ang Bible nga kung ang Ginoo mo saad iyahan ang tumanon, no? Mulang niyon ang Biblia sa atong gibasa nga dili siya mauwaw nga tawgon nga atong Dios tungod kay naa siya giandam nga dapit alang kanato unsa man na siya ang langit, no? Adto ta sa gingharian sa Dios. Makig-uban ta niya hangtod sa kahangturan. Muna ningon ang Biblia, asa gani siya tuasab ta. No, gani ningon ang Bible nga nag-andam siya mansyon alang kanato sa Juan 14 bersikulo 1 hangsod sa bersikulo 3 unsay giingon diri sa Biblia. Ayaw tuguti nga masamok inyong kasing-kasing. Tuo kamo diha sa Dios, tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Ojo imagine daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kaninyo. Ako muadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Tanawa yun sa nag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kun ako muadto og muandam og dapit alang kaninyo na, ako muanhi pag-usab og mudawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo pagkanindot sa saad sa Dios nga higala, no? So, once maangkon nimong kinabuhing dayon, naa ang saad sa Dios. Nganong makapaniguro ta tungod kay naa ang saad sa Dios. No, ang tao mo saad mamaka, ang mga politiko mo saad uban dili tumanon. But ang Bible, ang pulong sa Dios nagsulti kanato nga ang Dios misaad. No? Ang Ginoo ba adunay kapasidad, siya ang makahimo sa tanang butang. Siya ang tag-iya sa tanang butang, siya ang tag-iya sa langit. So naghimo siya og paagi nga ikaw malangit. Kay ngano man impernohonon man ta tungod sa sala. But salamat sa Dios nga diha ni Ginoong Hesus maangkon ni nato ang saad sa kinabuhing dayon, no? So dili na ni siya mawala tungod kay gasa ni siya, saad ni siya og ang ikatulong nga lugar ug katapusan. Nganong dili mawala ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios diri kanato tungod kay gitipigan kini sa gahom sa Dios, no?
Dili kita'y nagunit sa tong kaluwasan, kay kung kita pala'y magunit, dugay raning nawala, dugay raning giprinda, pagka precious ang uban manggani resibo sa alahas, ipangprinda pa, kani pakang pag-adtog langit, no? Apan salamat sa Dios nga ang atong kaluwasan gitipigan sa gahom sa Dios. Pirmirong Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4. Ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, wala nahugaw, hugawi ug wala nagalubad, gitagana didto sa langit alang kaninyo. Kinsa gibantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo, ngadto sa kaluwasan nga andam na nga ipadayag sa katapusan nga panahon. No? Unsa kunoy nagtipig sa ani nga kinabuhing dayon, gahom sa Dios. No? Gahom sa Dios. Naa pa bugoday mas gamhanan sa Ginoo. No, mas gamhanan pag yun kagikan sa Ginoo. Ang yawa ba mas gamhanan sa Dios? No, dili gyud mga higala. Muna ningon si Ginoong Hesus sa Juan Kapitulo 10 nga gitipigan ka, no, sa gahom sa Dios. Dili lang kay gahom sa Dios, kamot pag yun sa Dios. Awa ha. 27. Og ako naghatag kanila og kinabuhing dayon, og sila dili nagayod malaglag, ni adunay tao nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. No? So, kinsay nagtipig na to, gahom sa Dios, kamot sa Dios ang nagunit ka na to. Dili lang kay ni ana mga higala, ikatulong butang, unsay nagtipig na to, gugma sa Dios. No, kita mahigugma di na ganita ganahan, ato mang ilabay, ato mang biyaan, ato mang isalikway. Bat kung ang Ginoo gani manggahigugma mga higala, hangtod na sa kahangturan. No? Tanawa, Roma 8:38, kay ako masaligon nga walay kamatayon, ni kinabuhi, ni mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang umaabot, ni kahabugon, ni giladmon, ni bisan unsa pang uban nga minugna, nga makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga higala, maklaro nimo diri sa Biblia nga ang atong kaluwasan dili na siya mawala. Ngano? Hinatag na sa Dios, gasa na sa Dios, saad na sa Dios, gitipigan na sa gahom sa Dios. So inaot ko nga imo ni siyang nasabtan sa yano nga paagi mga higala, nga kung ikaw wala pa naluwas karon, dawata ang kumna si Ginoong Hesus nga imong manluluwas, ug ikaw maluwas, ug ikaw makaangkon nining kinabuhing dayon, ug usa nining adlaw mo adto ka sa langit, tungod kay gisaad ni sa Dios, tungod kay gasa ni sa Dios, tungod kay gitipigan ni sa Dios. Dili na ni siya mawala, anaan na nimo hangtod sa kahangturan, nga usa ning adlaw mo biya ka ning kalibutan na makiguban ka sa Dios hangtod sa kahangturan. Pagkanindot anang butanga mga higala, ang kuna si Ginoong Hesus, himuha siya nga imong manluluwas, ug ikaw makaangkon nining kinabuhing walay katapusan. Ininawsab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, ug hinaut ko mga higala nga ikaw napanalanginan, ikaw nakasabot sa pulong sa Dios, ug daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing, kay gusto kong malangit, sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon, amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page, ug kami malipay mutabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan
Naalamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.